ordinaryo. Nagtanyag kinig kaluwasan, dili sa usa ka dapit, tibuok kalibutan. So dunay direksyon ang minsay nga atong gidala. Og dili usa ka ordinaryo, dili usa ka gamayng butang, og dili pwede itandi sa mga ordinary pud nga mga pagtulunan. Dili ni ordinaryo. Nagtanyag kinig kaluwasan, dili sa usa ka dapit, tibuok kalibutan, og kini nga minsay para sa tanan. Gibit-bit ni ining mga mahigugmaon niyang saksi. So ang panlantaw aron, mahiuyon sa unsay gisulti sa gipadayag sa Biblia. O gunya, ang padulngan ni ini mao nga mapasig uli kita ang tanan niyang mga binuhat ngadto sa hingpit nga pagkaangay sa iyang kabubuton o sa iyang pagkamatarong. Take note na ay direksyon. Dili lang basta-bastang patalinghugan, kundi dapat masabtan aron makinabuyan. O dili kutob kay mutubag kitas minsay, ipaabot usab nato nis uban, human nato kini masabti. Tungod niya na, ang tanang nakadungog o magkinabuhi sa mensahe, dunanay kausaban sa kinabuhing makita sa tibuok kalibutan. So ang atong mensahe karon nga katapusan, pangkalibutan na. Tibuok kalibutan. Og tungod niya na karong tuiga, doon na natay wali para sa tibuok nga kalibutan. Og kung kita nahiangay na sa atong mensahe, wa na gyud tay angay kadlukan, wa na tay angay kabalakan, wa na tay angay kaulawan. Dalaygo ng Diyos, mag-igsunan, busa ang metodo nga atong gigamit, mao kini. Our method, guided by the Bible and the Holy Spirit, Seventh-day Adventists pursue this mission through Christ-likeness, Christ-like living, Christ-like communicating, Christ-like discipling, teaching, healing, and serving. Sa ato pa, sa tanang aspekto sa kinabuhi, sa tao, sa usa ka magtotoo, og nagbitbit ni nga mensahe, ma-organisasyon, ma-institusyon siya nagrepresentar, makita kining batasana. Ang kinaiya ni Kristo nagreplika. Nakasiguro ako, mga pinalangga kong makapaglaom, nga mahuman og dali, ang mensaheng atong gidala, tungod na human na manigsugod sa atong kinabuhi. Kay kung magwalit ang bisan kita, wa pagani na human ang maong mensahe, kay wa pa na kinabuhi unsaon kini pagkahuman sa uban, nga wa gani ni nahuman sa nagdala. So kung mahuman na ni natong nga nagbitbit ni mensahe, dali na kini makita sa uban, o dali raning makaabot sa foreign lands. Alright. Dakong challenge ni ini, nga minsay, kanang naana sa foreign lands. Apan di pakita, kini ka na to daan karon. Nga ang usa kakausaban sa batasan, labaw pas tanang mga kultura sa taos tibuok kalibutan. Ang nagasuot sa kinaiya nga sama kang Kristo, makaabot ang minsay kay kikinahanglan kini bisag kinsa nga matang sa tao o bisan asang dapit sa kalibutan, bisan unsa pagkana ang imong sinultihan. Praise the Lord, mga kaigsunan. Nga tungod niini, atong ipasabot kanatong tanan nga ang katapusang minsay gibit-bit niini nga iglesia para sa tibuok kalibutan, kinaiya ni Kristo nga maoy mo tapos ni ining tanan. Masuot nas mga katawhan, aron doon na siya'y balikan. Praise the Lord, mga kaigsunan. Busa, tungod niya na, atong nasabtan nga ang batasan,
ang pagtukod og batasan, character building is the most important work ever entrusted to human beings. And never before was its diligent study so important as now. Take note, mga igsunan, ato gyud ning timan-an pagayo. Nganuman, kung masayop na pudta niini, malangan na pudta. Hello, palihog lang, balik ko nako, kung di ta makaamgo niini, malangan ta, kay masayop man pudta, masayop naman pudta. Naguna-huna ta, bisag unsa pa ka maayo na to ka magsusulti, bisag unsa pa na to kahanas sa propesiya, bisag na-memorize pa na to ang tanang Biblia, pero dili makita sa tao ang atong minsay sa atong kinabuhi, way pulos o way bili. Nagpalangan lamang sa pagtapos sa buluhaton o nagpadugay sa pag-abot sa nagsaad nga Dios. O kung pananglitan madugay na, delikado. Kaya nag-anam na rabanig kadili magtotoo ning uban, di na hinunmuto o ning uban, hasta ni mga batanong nga doon na pa'y Ginoo, mas delikado. Pusa tabangan taning tanan, ang pag-amgo nga kita, gabit-bit og mensahe, dili ipangsulti, kung dili ipangsultira, kung dili kinabuhian, usab kini. Og layo tag maabta ni ini, foreign lands. O kini nga mensahe nga atong gidawat o gituhan, nakalakip sa mensahe, diha sa pinadayag 14, ang tulo ka mga manulunda. Niining tulo ka manulunda, nakatatak ang atong gibit-bit nga mensahe. Pinadayag 14 nagingon, 6 og 7, then I saw another angel, flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth. See, kining mensahis, tulo ka malunda, 6 nga 12, mensahing iwali asa sa tanang lumulupyo sa yuta. Kamo din ha, sa foreign lands, kabahin niini. Busa ang atong tahas, our mission, foreign lands, og mag-focus ta niini nganha kaninyo tungod kay kun atong tan-awon inyong tan-awon ang nagpalibot kaninyo, dili daghang dili magtotoo ni Kristo. Apan paunsa o nato nga makadulot ang mensahe, lantaw nato sugod ugma ang sugilanon sa nagbitbit sa pinakadako, usas pinakadako nga propesias kasulatan, unsay iyang gibuhat sa diyang naa siya sa foreign lands. Foreign land. Alright. So, ang mensahe, everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue, and people. Ano unsay giingon? Saying with a loud voice, fear God and give glory to Him. For the hour of His judgment has come, and worship Him who made heaven and earth, the sea and springs of water. See, tanaw na to. Dili na ta magkwinta pa kung asa tang dapita karon, kung kinsa na mga taong nakauban nato, unsa ba ilang tinuuhan. Atong tutukan ng atong mensahe para usab sa foreign lands. Those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue, and people. Apan dunay gisklaro din ato kining isulti, pinaagis loud voice, makusog nga tingog. O kining makusog nga tingog nagasibya nga kahadlukan ng Dios, ihatag kaniya ang himaya. So atong makita karon nga ang naglitok lamang niining may gahom silang nagasuot niining nga mensahis ilang kinabuhi. May gahom. Tanaw na to, kinsa man kining mga manulunda, suwala sa espiritu sa tagna. Giingnan kita, Christ is coming the second time with
power unto salvation. To prepare human beings for this event, He has sent the first, second, and third angels' messages. These angels represent those who receive the truth and with power open the gospel to the world. Kinsa kining mga manulunda, nagrepresentar kanilang nagadawat sa kamaturan ug uban ang gahom niini gasibya sa mensahe sa tibuok nga kalibutan. Tanawa ang grano sa iyang mensahe, tanawa ang kalibre sa iyang mensahe, tanawa ang gidakon sa iyang akalapad sa kabirid sa iyang mensahe, tibuok nga kalibutan. So kung di nato kini makita unsa ka dako ning mensahe ug unsa ning mensahe ang bitbiton sa tibuok kalibutan, di gyud ta makaabot sa tibuok nga kalibutan. Apan giklaro dinhi, who receive the truth with power open the gospel to the world. Makadungog ba ta? So kinsa man kini pa ug mauni ang mga katawhan, mao kini ang mga nagadawat sa kamatuoran, unya uban ang gahom, nagasulti sa tibuok sa kalibutan sa mensahe. Kinsa man ni sila? Gipadayon ang pagsulti niining pag-ilas tulo ka manlunda. Dili kini nato sila makita nga naglupad, dili nato madungog ang ilang tingog sadang naglupad sila. Kay kinsa man dai sila? Giingnan kita, no one hears the voice of these angels, for they are a symbol to represent the people of God. Praise the Lord, mga kaigsunan. Kinsa sila? Simbolo di ay sila nga nagrepresentar sa mga katawhan sa Dios. Kinsang mga katawhan sa Dios? Who are working in harmony with the universe of heaven. Nagabuhat nga nagauyon sa unsa sa universo sa langit. Kinsa ni sila? Men and women. Mga lalaki o mga babae. Enlightened by the Spirit of God, nalamdagan sa Espiritu sa Diyos, and sanctified through the truth, nabalaan pinaagis kamaturan, nagproclaim the three messages in their order. Klaro na mga kaigsunan. Kinsa ni sila? Katawhan sa Diyos. Unsang matang sa katawhan sa Diyos nga nagabuhat uyon sa universo sa langit. Mga lalaki babae nga unsa nalamdagan sa balaang espiritu sa Diyos. Unsa ba nabalaan sa kamatuoran, nagmantala sa mensahe sa manulunda, mga manulunda sa iyang pagkaangay niini, hanay niini. So dili na ta ingon nga nagsugod pa karon. Panapos na ni nga mensahe. So ato dapat masabtan ang nakuwang nato niini nganong guwa nato natapos ang buhat tibuok nga kalibutan. Dunay kulang nga nasabtan og atong ipasabot kanatong tanan karon ang kulang. Magaigsunan, dunay gisulti ang Ginoo may tungod niining gahom. Og kung ato nang makita og nakinabuhian kining atong mensahe nan matuman ang ingon ni Jesus sa 1 versikulo 8 sa buhat, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria, og kining tungoy ato unto the end of the earth. Praise the Lord. Panapos lagi, tibuok kalibutan lagi, para sa tanang nasod lagi, katawhan, pinulungan, og sa tanang nagpuyo sa yuta lagi. So unsa pa? Mainong danon karon makita nato ang bili sa mensaheng nakaabot sa foreign lands. Og di nata maguna-huna sugod karon sa ato lang gamayng dapit. Sa ato lang kaugalingon, sa ato lang daluna, kung dili tun anato atong kaugalingon, kung kabahin kita ni na iglesia, doon natay minsay, pang tibuok kalibutan, pang foreign lands. Mga kaigsunan,
atong tan-awon kining loud voice. Unsay gisulti? Loud voice. Makusog nga tingog. Abi ninyo, ang makusog nga tingog, mahitabo lamang sa diyang ang kinatibok ang iglesia nga nagkahiusa, nagkinabuhi, sumalasag gilatid sa Ginoo niini, makita sa ilang kinaiya, og dili na usa, maghuna-huna siyang kaugalingon lang, kaugalingong dapit, kundili ang pagtapos sa kausa, sa tibuok kakalibutan, ang gahom sa Espiritu, sa Ginoo nga ihatag ingon nga iglesia, makapapusog niini nga buhat sa mubo lamang nga panahon. Praise the Lord. So, unsa na isinggit niini, maurang minsay, pero ang gilapdon o coverage niini, panapos, kanang wa nay dili, wa nay mabiling, dili kadungog, o kung doon na may dili kadungog, katong tinuyuan na yung dili mamati. O kung pananglitan mamati man, unya dili, magkinabuhi, at least tinuyo ang di mo sunod. Ang importanteng nakadungog, nakasabot, o maghimog pagpili. Di man tanan mo dawat, apan ang tanan masultihan, o masultihan lamang ang tanan, pinaagi niining gahom, nga gisuot sa iglesia, nga gitahasan sa pagdala niini, nga minsay sa tanang mga nasod sa kalibutan. Mga kaigsunan, o gunya, unsay naas minsahe, to give glory to God. Unsa man ang to give glory to God, kahadluki ang Dios, and give glory to Him. Makaigsunan giingnan ta. To give glory to God is to reveal His character in our own and thus make Him known. Okay. Naiawit, to make Him known is our commission. To make Him known, the one true God, in Christ our Lord, whom Thou hast sent, our Lord, the living of God, the living Lord. Nasayop ko? Wala. Mura kong nasayop. To make Him known throughout the nation. To make Him known both near and far, and that is life eternal. To make Him known. To give glory to God is to reveal His character in our own, and thus make Him known. And in whatever way we make known the Father or the Son, we glorify God. Praise the Lord. Mga kaigsunan, dili na kumaulaw, o dili dapat na maulaw, labi na nga wa tay ikaulaw, kung ato nang gikinabuyan ang mensaheng nagpailas kalibutan, kinsa nga atong Ginoo nga makita nila sa atong kinabuhi. Character building is the most important work ever entrusted to human beings. And never before was its diligent study so important as now. Gilabay-labayan lang nato ning bahina, kaniadto pa, mao nga ang hinungdan, nga lalangan kining pagsaad sa pagbalik sa Ginoo. Nga naman, way iskwilahan sa batasan. Ang tanan natong nagian, mahospital man, matulunghaan man, matrabahoan man, maasa ka bang dapita, may kalainan gyud dinha, dako gyud kay papel ang kinaiya. O kung kining kinaiya, gikan si Ginoo, nasuot nato, mapakita nato sa tanang tao, diin kita, gipahalo na sa Ginoo, iskwilahan na ni Kristo. Nakakatun ka sa pagtubo, nakakatun ka sa pagpakita, o nakahimo ka sa paghimaya niya. Busa nag-ingon siya, bisan unsay imong pagabuhaton, imnon kaunon, buhata kini sa paghimaya sa Dios.
Og tungod niya na makaigsunan, mahinungdanon kaayo ni ining minsaya ngay paabot nato sa tanang dapit sa kalibutan. Una kitang magbago. Duna una kitay reformasyon nga pagabuhaton og atong tinguhaon nga maagda nato ang atong iglesia nga maghimo nining reforma kung determinado tang mutapos ni ining kausa. Kaya ang Diyos determinado, dapat mutubag na ta, o mutubag ta di ta maglangan, sundo na nato siya. Kaya sa atong wala pagtubag, sa atong pagsupak, gipalangan atong pag-abot sa minsay, tibuok kalibutan, gipalangan nato ang pagkatuman sa saad sa pagbalik. Dili ang Diyos may naglangan, kita, atong tambalan ng hinungdan, aron madali na ning pagkatapos sa sugilanon sa kalibutan. Kaya nag-anam kangilngig ni, og dili na ni mapugnan ang kadaot ni, kung dili nato gamiton ang atong buluhaton, og di ta magpagamit ni ining katapusang buluhaton, nga tigpahibalo sa kalibutan, nga doon na pa'y maayo, nga minsay gikan sa Dios. Nga angay na nilang madunggan, aron makabaton pud silag paglaom o kasiguruhan sa mas atong nabatnan. Praise the Lord. Truth, saving truth, must be given to the starving people who are in darkness. Ingon si Mrs. White, I saw that 1 cent, if he were right, could move the arm of God. Nakita na ko, usalang kabalaan, kung husto siya, makapalihok siya sa bukton sa Ginoo. But a multitude together, if they were wrong, would be weak and could effect nothing. Apan kun ang kadaghanan magtigom, kun magkahiusa, o niya sayop sila, na himong naluya, o way epekto ang tanan, nga gibuhat nila. Pusa magaisunan, kung ang usa kabalaan nga sakto siya makapalihok man sa bukton sa Ginoo, atong tinguhaon nga mudaghaning makapalihok sa bukton sa Ginoo. Ingon nga iglesia, dapat kita magkayusa og bitbito nato kining kausa, ingon nga katawhan niyang gitahasan ni ining katapusang kausa. Mga kaigsunan, Lord, unsay resulta ni ini kun ato nang masabtan og makinabuhian, uban sa gahom sa balang espiritu, ang Dios nagingon, the Lord can do more in 1 hour than we can do in a whole lifetime. And when He sees that His people are fully consecrated, let me tell you, a great work will be done in a short time. I hope na kadungog mo makaigsunan. Kapila ko na ni gisinggit, o daghanang misinggit ni ini. Apan basin lang sa among pagsinggit to alas gagmayng mga lugar, gagmayng mga dapit. Karon gitagaan tagtahas nga ipaabot din pinaagis sa atong Hope Channel. I just hope dako na pud ang kabilisan nakaabot. Ngaon sa to, fully consecrated na unta iya katawhan. Unsay mahitabo, a great work will be done in a short time. Unsay mahitabo sunod, and the message of truth be carried into the dark places of the earth where it has never been proclaimed. Mao man ni ang nakatanghaga nato. Sige tayo hapit na mubalik ang Ginoo. Sige po ng uban nga suhitos, mga naas po rin lang. Daghan pa pila pagka-milyon ang wala pa na kung unsaon pagkadali sa pagbalik sa Ginoo. Daghan bawa kadungog. Unsabay imong gibuhat. Unsabay atong nasabtan. Ang atong gibuhat nga limitado, ang atong nasabtan nga limitado, mao'y nagkapahinay sa pagtapos sa kausa. Niya, ang giingon niya, atong isuot tanan ang kopo sa pagkamatarong ni Kristo o ang gahom sa balang espiritu mudugang nga ninatog sa iglesia o kanang mga katingalahang butang mahimo nang dili katingalahan, mahimo nang posible ang imposibleng gihuna-huna nato kaniadto pa.
kabahin biya ka sa pagtapos kausa. Busa maghuna-huna ka nga mahimo ning imposible, pinagis gahom sa Ginoo kay nasulayan sa daghang paagi. O sinita mo, this message of truth be carried in dark places of the earth where it has never been proclaimed. O kinahanglan naning makita na itong madawat ang gahom sa Diyos. Pinagi siyang Espiritu. Mauna nga buhion sa itong iglesia karon. Ang Espiritus pagka-misyonaryo na gitawag mission refocus, missionary spirit, mission offerings, o uban pa nga may kalabutan sa misyon sa iglesia. The missionary spirit needs to be renewed in our churches. God designs the life-giving beams shall through the individual members of the church shine forth to the world. Bisan asa ka mo basa sa Espiritu sa tagnang eskinaha, gikan sa kagalingon, mutapos yunis kalibutan. So ang direksyon tibuok na kalibutan. Ang mensahis tulog ka manlunda para sa tibuok ka kalibutan. Og niining panahon na dapat ang plano sa Ginoo masabtan na sa tanan nga kining iyang gidisenyong sistema nga paagis pagtapos yang kausa alang sa tibuok na kalibutan. Busa giingnan ta, think globally, act locally. Og atong usbo ng atong mindset, atong alisdan tibuok kalibutan tungod sa mga gadgets, tungod sa teknolohiya, ang kalibutan na imo ng duol, gamay, mubo. Og mahimo kining dali. Og ang tanang mga pinulungan katawhan, tribo, nasod, diin naa ka nahamutang, musiga ka, uban ang gahom sa Ginoo. Makita kini nga kahayag, nga magalibot sa tibuok na kalibutan, sa mubo lamang nga kapanahon. Busa karon nga gabi, ako'y sulti kaninyo ang katapusang mensahe. Unsa kini? Ang katapusang mga bidlisiw sa suga sa kaluoy. Ang katapusang mensahe sa kaluoy nga igahatag ngadto sa kalibutan. Mao ang pagpadayag sa iyang kinaiya sa gugma. Ang mga anak sa Dios nagapasundayag sa iyang himaya, sa ilang kinabuhi o kinaiya, ilang mapadayag kung unsa ang nabuhat sa kaluoy sa Dios nganha kanila. So, unsa ito as atong mission statement? Make disciples of Jesus Christ to live as His loving witnesses. Igahatag ngadto sa kalibutan, mao ang pagpadayag sa iyang kinaiya sa gugma. O sa itong statement ang iyon, loving witnesses, iyang mahigugmaong mga saksi. Ang mga anak sa Diyos, nagapasundayag sa iyang himaya, mao na ni, batasan sa Diyos, kupo sa pagkamatarong, gisuot sa iyang magkatawhan, ang pagkamatarong ni Kristo. Kinaiya ni kasama ni Kristo. Kupo sa pagkamatarong. The robe of Christ's righteousness. Sa ilang kinabuhi o kinaiya, ilang mapadayag kununsa ang nabuhat sa Diyos, sa kaluoy sa Diyos nga na kanila. Mensahe ni, og mao kini, ang mensahe tulok ka manalunda. Og unsay sunod nga mahitabo, paminaw na to ang katapusan nga ako ipakita ninyo. The third angel's message is more than a doctrine, more than a message, more than a warning. The third angel's message is a revelation of the character of God in His people. Balik ko na ko, ang katapusang mensahe nga nagrepresentar sa mensahe tulog ka manlunda, mao ang pagpadayag sa kinaiya sa Dios diha sa iyang katawhan. Og unsa man kini pinaagi through the third angel's message, God wishes, number one, to produce His character in His people all over the world. And then, number two, to reveal His character in His people all over the world in order that
He might, number 3, reproduce His character in His people all over the world. This is what will win the great controversy for God. When this is accomplished, Jesus will return. Praise the Lord, mga kaigsunan. Human, ang kanindot. Mao ni ang akong gihandong nga mahitabo sa kinabuhi nga dinaunta madugay, makita na ko makaambit pagkus pagkatapos sa buhat. Sama ni ining pagkasultiya. Og dili sa kaugalingon ra. Ang atong gibaning kamutan karon nga makita na kinis atong iglesia sa kagabion sa espirituhanong kangit-ngit. Ang himaya sa Dios mosidlak, o kung ikaw nakadungog ni ini, basin ikaw kini, kabahin kani ini, bisag na ka pa sa foreign lands. Dalaygo ng Dios, mga kaigsunan. Mao kini ang atong misyon, foreign lands. Magampo ta. Dalaygo ng Dios, dalaygo ng Dios. Nagapasalamat kami kanimo sa imong panahon nga gipaabot human sa napulo kaadlaw nga pag-ampo pagpuasa. Imong gibuhian ang imong mensahe alang sa imong iglesia, dili lang sa among dapit kundi sa tibuok nga kalibutan. Kung mao na kini ang panahon sa pagtapos sa imong kalihukan, palihog tabangi kami, hatagi kami sa paggahom, sa pag-andam sa tanan, nga way mabilin ni ining yutaa, kung dili makauban namo sa giandam nimong gingharian, human sila mutubag, mudawat o magkinabuhi sa imong mga pasidaan o pagtulunan. Ipadayo na mo kini karong simana may nung danon nga mensahe, angay na mo makatunan. O kung asa man kaming tanan nagapatalinghog karon nga nasod sa kalibutan, tabangi kami sa paghuna-huna nganong gibutang nimo kami ni ining dapita. O kung naghuna-huna kami daw imposible, karon magputang na kami, maggahin na kami gluna, nga dunadi ay kay agianan nga gamiton kung kami alang sa pagbuhat sa kuno unta kani adto imposible. Ginoo ang dama kining imo makatawhan, bisan asa sila dapita sa foreign lands. Ug salamat na kung ang imong mensahe nakaabot kanamong tanan, mag-usa kami sa pagdawat ni ining gahom sa imong espiritu. Magdungan kami sa pagkinabuhi ni ini, aron ang kahayag sa imong himaya makita sa nag-anan kangiob na kahimtang sa kalibutan tungod sa pagsupak o sa kasalanan. O kini nga iglesia, kung makita na sa tanang tao, angay kaawatan, angay sundon, o angay kinabuhian, ang pagkinabuhi namo, pinaagis pagsunod kanimo. Salamat sa imong pagkamayo, salamat sa dako nimong gugma, salamat sa imong espiritong kanunay nagakabot, o magakabot papadayon, aron lang kami mahimong takos, o daghon pang mahimong angayan, nga maandam, kauban ng kalibutan, sa imong haduol nga pagpalit. Salamat sa imong pasidaan, sa ngalan ni Jesus. Amen.